Luyo sa pagbundak sa kusog nga ulan kaganyang buntag, wala matarog ang mga botante sa Davao City. Ug nag-atang na sa pag-abli sa ilang tagsa-tagsa ka mga polling precincts. Ang botanteng si Nenita Lagsub, alas 7 pa siya sa buntag mirumbo sa Los Amigos Elementary School. Apan, pasado alas 9 na dihang nahuman siya og boto. Gibutuhan niya ang kandidatong adunay natabang sa mga Pilipino. Ayaw man siya magdumala. Mao na iyang protocol nga ayaw daw ang iyang pag sa atong nasod. Taas na sab kaayo ang linya sa mga botante sa Los Amigos Elementary School. Gisunod ang health protocol, partikular ang pagkuha sa body temperature sa mga botante. Dunay gimuntar nga Voters Assistance Desk ubos sa Parish Pastoral Council for Responsible Voting kung PPCRV aron magiyahan ang mga botante. Tumong sa Voters Assistance Desk nga magiyahan ang mga botante aron dili magkasalimo og pangita sa ilang mga presinto. Apil sa sistemang gipatuman ang pag-asikaso sa mga botante sa gitagan ng holding area ug maghulat sa Electoral Board nga mag-anunsyo sa botanteng pasudlon. Sa Mintal Elementary School, entrada pa lang sa eskwelahan, makita na ang taas usab nga linya sa mga botante nga nagpatuman og one entrance ug exit policy. Naka-alerto sab ang mga otoridad sa lugar ug nagbantay sa mga botante. Naka-standby ang mga patient transport vehicle ingon man mga responders sa Barangay Mintal alang sa emergency. Sa Imelda Elementary School sa Barangay Santo Niño, Mintal, Tubok District ng syudad, makita sab ang taas nga linya sa mga botante. Usa sa ilang preference sa kandidato, ang ligdong og naglantaw sa kaugmaon sa kabataan. Sa ako ang paminaw manggod, ang isa ka kandidato kinahanglan katong makatabang sa atong kaugmaon, dili lang sa ato ang mga tigulang na kundi sa atong mga anak. Usa ka tawo nga dunay panglantaw sa iyang nasod komunitan ko siya Sa Cesario Villa Abril Elementary School sa Barangay 76-A Bukana, nangita pa sa ilang presinto ang ubang botante. Pero taas na kayo ang linya sa mga tawo. Ingon ani sab ang sitwasyon sa SIR Elementary School. Sayo pa lang sa buntag, taas na kayo ang linya sa mga botante. Gina-assist sa Police Auxiliary ang mga senior citizen pasulod sa eskwelahan. Dili pasudlon kung dili makuhaan og body temperature ang usa ka botante. Hapsay hinuon ang pag-abli sa mga polling precincts. Gawas lang sa report nga nadawat sa COMELEC nga dunay 8 ka mga VCM sa Davao City ang miaberya apan dali kining nahatagan og solusyon. Alas 7 sa gabi, magsirado ang mga polling precincts. Gila umang taas ang turnout of votes karong national ug local elections. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.